Bisan pa man sa padayong pagkusog sa baod, subli nang mibiyahe ang mga motor bangka na naukad sa dakban sa Lapu-Lapu, paingon gadto sila luwigan sa Bohol. Sabda mga fast craft o motor bangka na naukad sa Pantalan Sugbo, mikan sila usab sa ilang mga biyahe. Si Luan Mirondina sa report. Sukad kagahapon, way gikanselar nga mga biyahe sa mga motor bangka dinhi sa Hilton Wharf paingon ngadto sa Olango Island. Kini bisan pa man sa nasinating kusog nga hangin ug dagko mga bawd. Matod sa kapitan sa usa sa mga motor bangka, bisan kun way gale warning nga gi-issue ang Pag-asa, sila na ang mubana-bana kung kaya pa ba sa ilang mga motor bangka ang paglawig. Nauna na po ng ma'am, sa sitwasyon sa bawd ba, mukha na nire. Pwede may mahunong po. Para na na po. Okay pa? Oh, okay pa karon. Kamu na lang mo decide kung sa mga no? Oh, kami lang mo desisyon. Ano sabi mahunong. Sa orasa. Ay ma'am, dagko kay bawd ma'am. Gani kining ubang mga pasahero nga mopaingon sa Olango, mipili og sakay sa mas dako-dakong vessel sama sa barge. Di may masakay bangka, kay makayawan mi ng bangka. Dagko king bawd niya ang bangka, gagmay ra man ni dili ba kan sa bawd ba? Samtang ipahibaw sa Cebu Coast Guard Station nga ubay-ubay sa mga fast craft nga paingon sa Bohol, Negros Occidental ug Masbate ang mikanselar sa ilang biyahe karong adlaw. As of 6 a.m. karong adlaw, gikanselar ang biyahe sa Ocean 7 gikan sa Tagbilaran paingon sa Plaridel. Kanselado usab ang biyahe sa LCT Venture 3 nga nanukad sa San Remigio paingon sa Kawayan, Masbate. Ingon man ang LCT Tabuelan Navistar nga nanukad sa Tabuelan paingon sa Escalante, Negros Occidental. Mikanselar usab sa biyahe ang upat ka mga motor bangka sa Clemmer, ang Clemmer 1, 5, 8 ug 2 nga manukad sa adwana paingon sa Bohol. Wa hinoy mga pasahero nga nangatanggong. Pagka alas 11 ganihang udto, mikanselar usab sa biyahe ang MV Ocean Jet 288 ug MV Ocean Jet 168 nga parehong biyahe paingon sa Bohol tungod gihapon sa pagdaot sa panahon. Adunay 231 ka mga pasahero ang gikatahong na nga stranded. Ang Pag-asa may issue gale warning sa kadagatan sa Eastern ug Western Visayas. Yung pong mga na-lift na po yung previously suspended trips kahapon. Yung pong mga papunta ng Ormoc, mga Ocean Jet na bibiyahe papuntang Tagbilaran, ngayon po nakakapagbiyahe na sila. Ang na suspend lang po is ito pong mga motor bangka, passenger motor bangka. Doon po sa particular po ito doon sa mga biyahe papuntang Hetape Bohol from Cordova po. Uban ni Renan Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besdak.